Gilaraw karon nga ibalik ang paggamit og motorcycle paramedic sa Davao City alang sa mas paspas nga pagresponde sa emerhensiya. Ano ang report ni John D. Esteban? Sa pagresponde og emerhensiya, oras ang kalaban. Kung malangan, muubos ang tsansa nga maluwas ang kinabuhi sa tao. Busa, ang Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office laraw nga ibalik ang motorcycle paramedics nga daan ng operational kaniadtong panahon pa ni kanhi Davao City Mayor Rodrigo Duterte aron mas paspas ang pagresponde. Duha sila. Ang isa katong magdala sa katong mga equipment, mga kinahanglan mga kit, medical kit. And the other guy would be the moto atong medical technician or paramedic nga siya ang mag hands-on. Yeah. So duha ni sila ka motor nga magsabay aron nga in just 5 minutes or less than 5 minutes natay responder sa karsada, no? Samtang ibalhin na sa maah ning syudad, di naimutang ang kanhi slaughterhouse ang bagong opisina sa CDRRMO alang sa mas lapad nga area alang sa mga sakyanan nga gamiton sa pagresponde. Itandi sa kasamtangang opisina ni ini sa Sandawa. Hinuon magpabilin ang Sandawa Satellite Office, di ni pahimutang ang ubang asset sa buhatan. Muna nga mo ang dagang karong for the year 2026 sa challenge karon nga nag-expand ang population sa Davao nga ang congestion sa karsada medyo very challenging. Plano sab nila nga magtukod og station sa Barangay Lasang alang sa norte nga bahin sa syudad. Sa karon ang Paracan Station dili pa magamit kay nadanyos ang building tungod sa nasinatiang linog niadtong October 2025. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. John D. Esteban. 1 Mindanao.